Aksyon na po ng atong mga higala nga mga sulpot nga sumala pa nila kinahanglan gyud daw nga ang mga pari mga sawa. Tungod kanang gingon ni San Pablo nga ang mangulo sa iglesia kinahanglan usaray asawa. Tama bitaw nang gisulti sa balaang kasulatan kay at that time wala pa man giimplementar ang disiplina strictly nga dili gitawag og mga sawa ang mga ministro nga iya sa Dios. And at the same time ang Kristo nga founder sa iglesia, ang Kristo nga kung diin maoy tag-iya sa iglesia kung din asa San Pablo nagpasakop, di man tuminyo. Si San Pablo nga nagsulat pud ana, di pud minyo. So kanang gingon din na nga ang pangulo kinahanglan usaray asawa, buot ipasabot kana nga panahon na abtan sa kana nga panahon nga ang ilang mga membro, ang ilang mga pangulo na ay mga asawa pero dili tanan. And wa man pud gingon ni San Pablo nga ang mangulo sa iglesia kinahanglan gyud mga asawa. Wala oy. Wa na gisulti ni San Pablo.